Mga kapuso, ang trabahong pangsalon na anda nato nga ginahimo sa mga babae o di bakaha sa mga higala nato sa LGBTQ+ community. Apan karong buntaga atong sayron ang storya sa usa ka straight nga lalaki nga all around sa trabahong pansalon. O di ba? Kuyaw. Ato makauban si Jonathan Loquite gikan Cagayan de Oro City. Sir Lolong, good morning and welcome sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka karon? Okay lang sir, laban lang po sa pandemic. Sir Long, glad to hear nga anaa ka sa maayong kahimtang. Pero unang-una, sayron sa namo sir, kung unsa ba ang ginahimo nimo sa salon? Unsa ba ang imuhang trabaho nga kaya himuon? Ay sa ko hairdresser sir, ang gupit, mag-ribbon, mag-color, mag-Brazilian, treatment, marang ginahimo sir. Sir Long, unsa pud ba ang backstory diyang nakatuon ka aning klase sa trabaho? Year of 2002, nagsugod ko og barbershop, nagsugod good og opening ni Alex og salon og barbershop sa diri sa CDO. Pero daan ako kay balo mo gupit. Kay gagupit-gupit na ko sa among mga silingan diri sa among lugar. Niundang ko ngadto ko butuan nagkuan ko sadlayin ko basak-basak o gumay niya trabaho construction worker niya na magkoy anting nga nay salon sa Butuan. Nakitaan man ko niya nga nagupit-gupit ko sa gawas. Iya kong gikuha gidala ko niya dito sa ilang salon. Niya dito lagi dito ko nahasa maayo nga kuan mga trabaho sa salon. About 6 years balik ko Cagayan de Oro, nag-apply ko kang mga Alex og hairdresser na dili na barber. Maayo man ning hairdresser ta kay dako mag sweldo. Grabe Sir Long, bisan asa na puday ka nadala sa panahon tungod na sab sa imong pagpaningkamot. Pero sir, niadtong nga nagsugod ka, ani nga pagka hairdresser, naglisod sa baka kaniadto sir. Pakisan ni sir. Pakisan ako, primero tanaw sa hantod sa silang tanaw, handol dayon ko. Dito dayon, kabalo na dayon. Diyang gasugod ka na Sir Long og dawat og mga customer, unya nasayran nila nga lalaki gyud ay ka. Unsa pud ba ang ilahang nahimong reaksyon? Pagid na pagkuan nila sir, pag abot sa customer na mo, duol ko kaya to ma'am, higit lang mo tingog kay lucky ba ako. Pero kadugayan sir, makita na ko lang sa parlor. Sila na mo doon sa ako, kaya makita man lang sa akong trabaho sa parlor. Na-ribbon, nagupit, na-color, Brazilian treatment. Magbalik-balik dahil sila dahil sa amo. Alang kanimo, unsa pod ba ang kasagaran nga nahimong feedback no sa imong mga customer diya sa imong trabaho? Sila may mo trabaho siya rin, laki man siya dapat sa mga babae man niya trabaho, wapo mga agi, wapo man mo trabaho. Mao na magbalik sila sa ako kay may mo trabaho. Ikaw ba mismo Sir Long, wala pud ba ka nabalaka kay usahay rabaya ang kining lalaki nga sama nimo nga mosulod sa ingon ani nga trabaho sa pagkaparlorista? Wala po nabalaka rin sir kay kini ang trabaho po sobra pa sa minimum ang sweldo. Matipan pa ta sa customer nato. Sa pa, dili po nabuhay akong pamilya sir. Kahit tigyota, kung gibalayan, sa akong anak, nako'y madala kada adlaw. Hindi gid ako nibiya nga trabaho. Dili gid ako ni kaula sir, kay diri ko na buhi, diri ko nahimong tao. Alang sa itong mga viewers karong buntaga Sir Long, aduna ka ba matambag kanila labi na sa mga lalaki nga susama nimo? Akong katambag sa mga lalaki nga street, di nila ka nasa ng parlor kay ang parlor dagog kita, dili ni binuang nga trabaho, iyo mo ginigaguan. Dili ka agay kaulaw. Laban lang. Alright, laban lang. Sakto ka diya, Sir Long. Daghang kayong salamat sa pag-share sa imong storya dinhi sa At Home with GMA Regional TV ug padayon sa paglambo ug paghatag og kalipay sa imong mga customer. Amping. Salamat sir. Salamat sa GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.